Ilawom sa tubig ang misteryo sa Lake Apo. Isinulat ni Mary Chris S. Navarro na nagmula kay Artemia B. Panya. Tuig 1972 ning abot ang pamilya ni Artemia B. Panya sa Lake Apo ug nipuyo sa isa sa mga bungtod nga murag mga kamot nga maoy gagakos sa katibukan sa lake. Sa pag-abot pa lamang nila sa City Lake Apo, grabe pa kuno ni kalasang. Daghan kaayo og mga dagkong kahoy nga nakatanom sa palibot. Adunay kahoy sa lawaan ug mga dagko og tag-as nga punuan sa baliti. Nga murag gituyo og tanom kay og imong lantawon, mura kini og koral nga maoy gaprotekta kung unsa may anaa sa katubigan. Kay naa man sa bungtod ang ilahang balay, makita niya gikan sa pabaw ang Lake Apo. Nabantayan niya bisag sa layo ang mga dagkong bato nga anaapod nakapalibot sa bungtod nga ilang gipuy-an. Ang nakahibong paniyag ayo kay aduna po'y mga dagkong bato bisag sa pikas nga bahin sa bungtod nga ilang gipuy-an. Katingalahan kaayo ang mga dagkong bato nga sa grabe kabug-at ug walay makadaog kay anaa sa bungtod. Ang mga maong bato kuno kay liwas sa dagko, hait sad kuno kini nga og di ka mag-amping makasamad. Mura sad kuno kanig mga sunog kay gapula-pula nga naay itong sagol ang mga bato. Dagway sa murag yud og nasunog nga bato. Tungod kay duol ra ang lake sa ilang gipuy-an, dirido kuno sila manglabas sa una sa ilang mga sinina sa kabatuhan sa daplin sa lake. Apan sa iyang pagpanglaba, nabantayan niya nga ang tubig sa lake kay susama ra sa color sa mga dahon nga gikan sa mga nakapalibot nga kahoy. Green ug kung maigo sa adlaw ang iyang mga gagmayng balod, musidlak nga murag diamante o di kaha kristal nga bato. Ang katugnaw sa hangin nga nigikan sa mga kahoy ang maoy nakaputol sa iyang paglantaw-lantaw sa palibot sa lake. Kadyot dahil siyang nahunong sa iyang pagpanglaba ug sa pagdapo sa iyang mata sa katubigan sa lake, nakita niya ang tubig nga gaburot-burot. Sa iyang paglantaw, dito niya nakita nga ang kadaghanon sa mga dagkong isda ang hinungdan sa pagburot-burot sa tubig. Adunay mga isda nga tilapia, karpa ug harwan nga maoy nakapamangha niya. Murag di siya makatuo sa iyang mga nakita nga nagdinagko og daghan nga isda nga murag talagsaon ra kaayo makita. Tungod sa mga nakita, murag na kuryoso noon si Artemia sa iyang mga nasaksihan sa kadyot pa lamang nila nga pagpuyo sa lake. Naay isa ka adlaw nga nanglaban na pod si Artemia sa kilid sa lake. Didto sa dakong bato kung aha siya galaba sa pipila na kahigayon. Nailhan niya ang isa sa mga dugay ng namuyo sa sitio, kini si Tia Bihing. Isa ka mangisda ay sa lake tungod kay idaran na, di na po pwede sa uma maong ang pagtaod og mga paon sa net aron ibutang sa mga kilid-kilid sa lake ang iyang trabaho. Sa pagkamahiligon ni Artemia makighigala, nakatabi ni niya si Tia Bihing samtang nang labas siya og gataod og net sa paon ang tiguwang. Iyang gipangutana sa tiguwang ang dugay nang gabalik-balik sa iyang huna-huna. Nganong dagko ug hait ang mga bato unya murag mga sunog. Sa pagtubag sa tiguwang, nakurat siya. Kay matud pa sa tiguwang, bulkan kuno ni nga ning butos sa una og nahimong lake hangtod karon. Ang tag-iya kuno ani kay si Apo, maong pagkabuto ginganlan og Lake Apo. Aduna pagyud daw ni igsuon si Apo nga ang ngalan kay Pinamaloy ug ang Lake Pinamaloy kuno sa Don Carlos ang maong iyang igsuon. Halos dili makatuo sa Artemia sa iyang nadunggan kay sa kalapad og kadako sa lake, murag imposible kaayo nga bulkan ni sa una ug samot na ang giingong igsuon niini. Ang Lake igsuon niini ang Lake Pinamaloy. Wala ara didto na human ang istorya kay naa pay gidugang ang tiguwang. Hilan kuno kaayo ni ang lake. Kay og unsay imong iistorya, mabuyagan kuno ka.
Hinungdan nga ng limbawot ang mga balahibo niya pagkaduhog. Dugang pa sa tinghuwang, dili kuno kaangay mo istorya og mga ngilad bahin sa lake kay mukalitrag ulan. Ug sa dihang, hinay-hinay nitulo ang tubig ulan, gikan sa kalangitan nga grabe katinaw sa langit, kataas sa adlaw ug ugtong dako. Ang pagpanglimbawot sa iyang balahibo sa kamot, murag ni saka padong sa iyang liog tungod sa ingon sa tiguwang nga ang kalit nga ulan mahitungod sa ilang paghisgot ani sa lake. Wala siya'y laing maingon sa tiguwang kundi ang musang-ayon kay murag tinuod kini iyang mga gipangsulti. Bago pa man sila makahisgot og lain na sad nga istorya, naabot ang igsuon sa bana ni Artemia aron manguha og isda. Sa nakita niyang paghabwa sa paon, dito siya nakakita og isda nga halos moabot kuno og 6 kilos sa kadako. Makita gyud nimo nga daghan og isda kay magburot-burot ang tubig sa ilang kadaghan. Naa pa kunoy usahay makakuha sila og hipon sa maong lake. Ang mga maong isda kay ilang ginabaligya para makakwarta. Tungod kay pipila pa lamang sila nga nagapuyo didto, wala kaayoy kakompetensya maong kini ilang panginabuhian. Grabe gyud ang biyaya nga gihatag sa lake sa mga lumulupyo dinhi sa una. Ayha siya ning uli gikan sa pagpanglaba, nangustana usa siya sa tiguwang kung mahurot ba ni ang mga isda dinhi. Ang tubag lamang kaniya sa tiguwang kay mahurot kuno kini kung managhan na ang mga tao nga magpuyo sa lake. Sa iyang pag-uli sa ilang balay sa bungtod, giingnan niya iyang bana sa ilang naistoryahan sa tiguwang ganina bahin sa lake. Nitubag lamang iyang bana nga mutuo kuno siya nga bulkan ni sa una kay sa panahon nga mobisita iyang bana sa yuta, hilan kuno kaayo sa paminaw ang lake. Bawal kuno gani ang mangluwa sa tubig sa lake kay mabuyagan kuno ka. Sa nadungog ni Artemia, wala siya'y lain makaingon kundi ang mutuo kay ang maong tiguwang ug iyang mga ninuno mangyud ang unang nakapuyo dinhi bag-o pa man sila. Dugang na pud sa tiguwang, aduna pa kuno nay dako kaayo nga bitin sa lake. Pagkakita kuno nila aning bitin, ang iyang ikog naa dinhi sa tabok kung iyang ulo naa sa pikas tabok. Nahadlok pa kuno og ayo si Artemia kay dinhi baya sila sa lake manglaba ug daghan pa gyud mangisda dinhi ug maoy panginahubuya. Nahadlok pa kuno og ayo si Artemia kay dinhi baya sila sa lake manglaba ug daghan pa gyud mangisda dinhi ug maoy panginabuhian sa mga tawo. Pero isa sa nitatak niya kay ang istorya bahin sa mga igsuong apo ug pinamaloy. Nakaingon kuno ang mga tawo nga tinuod nga magsuon sila kay ang Lake Apo adunay langob makonektado sa Lake Pinamaloy. Gisuwayan kuno nila og buo pakaw sa mais sa langob nga bahin sa Lake Apo ug didto kuno nilutaw sa Lake Pinamaloy. Isa pa sa mga nadunggang istorya ni Artemia sa una kay na ay bahin dinha sa kayutaan sa Apo nga gatubo. Kay ang simbahan kuno kay gahinay-hinay og katuwad. Kung ang altar og portahan kuno sa una stable lang og mumarcha ka, karon taas na kuno ang portahan nga bahin, maong nakaingon sila nga gatubo ang bungtod. Dili sad niya malimtan ng isa sa mga hadlok nga panghitabo nga iyang nasaksihan. Sa parehas ra nga tuig, naay nalumos nga magbarkada nga nangaligo sa lake. Apan natabang ra sila og safe nga nakauli. Sa nahitabo, dili mapugngan nga iyang mahuna-hunaan ang mga istorya nga naa po daw syokoy sa lake nga mamira og ilaha kang makursunadahan. Daghan na og nahitabo nga nalumos sa giingong lake ug pagkabuntag pa makita ang patayng lawas. Galutaw, gutay-gutay nga sinina ug daghang pinaakan sa lawas. Ang ingon sa mga tawo apil na ang tibuok barangay naagi daw mamirahay sa lake. Maong ang mga nakahibalo sa istorya ug nagapuyo dinhi sa giniyuran,
mahadlok mga ligo tungod sa mamirang syokoy ug sa kadaghan na sa mga nalumos sa giingong lake. Gatuo usab si Artemia nga ang lake kay hugis kawa nga dako sa ilawom. Grabe kuno kalalom ang lake nga bisag naara ka sa daplin nagtan-aw, mura ka og ginabira sa tubig. Sama pa niya, kung imong lantawon ang lake sa daplin, wala kini mabaw nga bahin nga murag inig tunog nimo, lalom na siya diretso. Samtang ginadumdum kini ni Artemia, dili niya malikayan ang mahisubo para sa giingong lake. Kung sa una, taas pa ang tubig ini, lawom ug ang mga balod nga gasayo-sayo sa hangin, karon niubos ug nilayo na ang level sa tubig sa lake. Kung sa una, daghan pa daw kaayo ni og mga isda sama sa harawan, tilapia o karpa, karon talagsaon na lang nimo makita. Wala na po daw ang mga pagburot-burot sa tubig mahitungod sa kadaghan sa isda. Ang presko ug bugnaw nga hangin gikan sa dagko ug tag-as nga kahoy, naa pa man karon pero di na susama sa una. Pabilin man hangtod karon ang mga misteryoso sa Lake Apo, ang mga dagko, hait ug murag pula-pula nga bato, ani nga maoy saksi sa tanang gisulti sa nakita sa mga naunang namuyo dinhi. Ang mga bungtod nga hangtod karon nagpabiling hugot ang gakos sa katibukan sa lake, ug ang mga dagko ug tag-as nga kahoy karon wala na kaayo. Dugan sa pagpamutol sa mga dagkong kahoy ang pag-ubos sa tubig ug ang pagkamatay sa dakong baliti. Ang mga kahoy nga maoy saksi sa pagsayo-sayo sa tubig sa hangin, ang saksi sa mga misteryosong istorya, ang saksi sa panginabuhi sa mga naunang nagpuyo, pipila na lang karon. Nibalhin man og puy-anan sila Artemia, dala-dala gihapon niya ang mga tinuuhang istorya, ug ang Lake Apo magpabilin gihapong misteryoso.